Usa ka minor de edad nga babae nga gisagop sa usa ka Center for Mendicants sa Zamboanga City giingong gilugos sa mismong gwardya sa maong center. Dugang detalye sa report ni Krisa Dapitan. Arestado sa kapulisan sa Zamboanga City Police Station 4 si Almuqtadir Pailan, 36 anyos, usa ka gwardya ug residente sa Barangay Mercedes. Siya ang gitudlong sospek sa pagpanglugos sa usa ka 17 anyos nga babaeng makililimos sa Center for Mendicants kung asa na destino ang sospek. Mitugan matud pa ang biktima sa iyang kauban nga maoy nagpaabot sa in-house parents sa maong center. So nakwento ng bata na naabuso siya. So nag-report sila dito sa station. Based doon sa testimony ng victim, parang nakatambay siya sa labas ng rooms nila dyan. Then nagpatay ng ilaw yung gwardya doon sa terrace. So pagpatay ng ilaw, sakto nakita siya, yun na, hinila siya, tapos may ginawa ng masama sa kanya. Nasayran nga kaduha sa higayon siyang gilugos sa maong gwardya. Ni-refer sa General Hospital para ano yung bata, ma-examine. Positive sa laceration. He opted to file yung complaint kahapon mismo. Confirm na may penetration. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa sospek apan nagdumili kini nga magpa-interview. Gipasakaan na ang sospek og 2 counts of statutory rape. Samtang ang biktima ana sa kustodiya sa City Social Welfare and Development o CSWD. Our social worker will continue to conduct counseling sessions for the victim survivors to cope up with the current situation. Kauban si Alta Rosales sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa 1 Mindanao.